Santa Bisinta Maria Lopez y Vicuna. Ang gugma sa Dios alang sa tanan nga linalang. Walay pili kang bisan kinsa. Kabus kong adunahan, bata kong tigulang, ang tanan managsama sa iyang mga mata. Apan kadto lamang mga anak niya ang gitawag ang kadangalan nila. Ang kada anak sa Dios giandama niya og grasya. Kining grasyaha dawaton kini personal, pinagi sa pagtuo kaniya nga nagahatag kanila. Ang pagdawat aduna usahay panaglahi sa matang sa pagtuo. Mao kini ang kalainan ngano nga dunay panaglahi ang kabalaan sa kalag sa usag-usa. Dili kita makaingon nga igo na ang maayong banay makapatubo sa usa ka bata sa paghigugma sa Dios. Ni ang palag-ingnan sa mga ginikanan niini, ni ang malipayon nga palibot sa maong panimalay. Apan hinuon ang maayong banay palibot ginikanan usa ka solido nga sukaranan sa masaarong kaugmaon sa usa ka bata. Mao kini ang lakbit saysay kang Bisinta Maria Lopez y Vicuna. Si Bisinta, bunga sa banay matarong, giomol, gimatutusya sa usa ka ginikanan sulundon, buhong sa kalipay, apan mahadlokon sa Dios. Busa nagtubo siya nga malipayon, og puno sa Kristohanong kahibalo og pagtulunan. Kay gani ang iyang uyuan og iyaan, pari og madriman. Apan sa diha nga misulod na si Bisinta sa kinabuhing relihiyoso, dili sayon sa iyang banay. Bisan man tuod mahadlokon sa Dios ang iyang mga ginikanan, apan ang pagpadala sa usa ka anak ngadto sa kinabuhi nga magpuyo nga mahigpit, mapig-ot, pagdumili sa kagalingon, lisod kaayo makadawat ang banay ni Bisinta. Ilabi na kay kining bataa si Bisinta utukan may salabutan. Ang amahan ni Bisinta manlalaban, bantugan og inila sa natad legal sa nasod. Dako kayo unta ang ugma ni Bisinta dinhi sa kalibutan. Apan bisan pa niini, gibiyaan niya ang tanan iya sa kalibutan tungod sa dako niyang gugma sa Dios. Misulod si Bisinta sa relihiyoso nga kinabuhi sa panuigon nga napulo og siyam. Didto siya magsugod og alagad sa mga masakiton sa siyudad sa Madrid, ubos sa iyang iyaan nga madre. Human sa tulo ka tuig, siya gisuloban sa habito relihiyoso. Atol kini sa pangilin sa Santissima Trinidad, og niini nahimugso ang pundok Sisters of Mary Immaculate. Ang taha sa maong kongregasyon mao ang pag-atiman sa kugmaon sa mga kababayenan, labi na sa mga kabos ug timawa. Naglakaw ang panahon, daghang balay tulunghaan nga gitukod ni Madre Bisinta. Ingon man mga balay abutanan o mga kantina alang sa mga kababayenan nga nagtungha. Aron sila maatiman sa ilang pagpuyo o pagkaon, samtang layo sila sa ilang panay. Kay mahigugmaon si Madre Bisinta uyamot sa mga kababayenan nga matinud-anon sa ilang pagtuon o kaugmaon, ilabi na ni adtong nagatuon o nagatrabaho. Niini sama siya sa matuod nga inahan sa panimalay. Iyang pagamaymayan, pagabuligan, pagatudluan kay sila mga anak man sa Dios. Pinaagi niini, nabantog siya sa tanan, o giban sagunan siya panday sa panimalay. Sa lain nga bahin, ang tahas ni Madre Bisinta wala mubulig ang iyang mga ginikanan. Kay di ay hangtod gihapon karon, bisan si Bisinta usa na ka madre, supak lang gihapon sila nga ang maong Bisinta misulod sa relihiyosong kinabuhi. Hinuon ang iyang iyaan si Dunya Eulalia, gihatag ang iyang katigayunan kang Bisinta aron gugulon sa buhat sa kaluoy. Apan dili pa kiniigo,
Busa nangamho si Jacinta nagpalimos nangayog hinabang sa katawhan. Ang pagdumili pagbulig sa ginikanan ni Jacinta sa buhat sa kaluoy wala kini niya ikasabo. Kaysa unang adlaw sa pagsulod niya sa pundok nagpakita man ang Dios og panan-awon kaniya. Panan-awon sa pagsulay, kalisud, kasakit, pag-antos, kini iyang buntugon og sa gubangon. Busa kining tanan, iyang gipangandaman, gipakigbisugan, ulay ko kahadlok og hukon-hukon, hinuon sa kaligdong, kadasig, kalipay, pagpaubos, ug ang Dios nagaganti kaniya sa kalipay nga dili masukod. Sa wala pa si Madre Jacinta mamatay, ang congregation niya mikaylap na sa kanasuran sa Espanya ug Argentina. Og karon kining naglukop sa mga kanasuran sa upat ka kontinento sa kalibutan, Europa, Amerika, Asia ug Africa. Og ang kabalayan sa congregation mikatap sa mga kasyudadnan sa kalibutan. Namatay si Santa Jacinta Maria Lopez y Vicuna sa Desyembre 26, 1890. Sa tuig 1958, kanuman og 8 ka tuig human sa iyang kamatayon, gidikurahan siya ingon nga biyata sa simbahan. Og sa pagkamayo 25, 1975 sa gikanonisar sa Roma isip balaan sa Katolikong simbahan. Ang mga mithi o hiyas ni kanhi Madre Jacinta maoy panag-ingnan sa atong mga kababayen-an karon. Ang mensahe nga iyang gitisok sa kasaysayan sa panahon, iwag kini kaninyong kababayen-ang batan-on karon.